gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, karon na sa adlaw mao nga atong ikaduha nga triduong nga misa alang sa pagsaulog nato sa adlaw sa tanang mga santos, All Saints Day, karong November 1. Padayon natong iampo nga unta ang atong nasod ug ang tibuok kalibutan madasig sa pagpaningkamot aron makabaton sa mga kabulahanan dito sa langit. Ang ato sa mga benefactors and donors, mahatagan unta sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan, bugti sa ilang pagsigi o suporta nato pinahagis pagpamalit sa atong mga slots dinhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan o walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himoa nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad, aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pagsuka ang inyong mga anak. Hinunua amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kamong mga ulipon, pagmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon ug tahura sila. Buhata kini sa kinasingkasing gayud, samara nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata sa kinasingkasing gayud ang kabubuton sa Dios. Ingon nga mga ulipon ni Kristo.
Busa tumana nga malipayon ang inyong buhat, samara nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran, ug dili ang mga tawo lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat ug maayo, ulipon siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon, ug ayaw na kamo paghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila pulos ulipon sa Ginoo, ug wala siyay pinalabi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya, sa imong gingharian, ug pasugin la sila sa imong kagahuman. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian sa tanang katuigan, ug ang imong ginsakpan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagabayaw sa tanan nga nangapukan, ug nagabangon sa tanang nga nangalipay. Ang Ginoo matinumanon, diha sa tanan niyang mga pulong. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, galaygon siya
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human ini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jute rabay maluwas. Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihi in taon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og miinom kami uban kaninmo, og nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, o sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga gikan sa sidlakan o kasadpan o gikan sa amihanan o habagatan nga motambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw, O O Kristo. Kristo. Sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa paghisgot ang sulat ni San Pablo sa kinabuhi sa pamilya. Ipahimangnuan na sa diri ang mga anak pagtahod sa ilang mga ginikanan. Yang ginikanan na sad kinahanglan dili nila pasukon ang ilang mga anak ug ilang alagaran sa pagdisiplina, pinaagis maayong pagtulunan. Mao say buhaton sa mga ulipon ngadto sa ilang mga agalon nga ilasang tahuron niya ang mga sugo tumanon nga malipayon niya ang mga agalon sad ilasang atimanon ang ilang mga ulipon dili daog-daogon o hulga-hulgaon. Kining maong mga pagtulunan nakasintro ni aron mahimo tang mga maayong tao. Ang ginikanan malangit, ang anak malangit, ang mga ulipon malangit, ang mga agalon malangit. Pangutan ako no na imong tupad ina siguro na kang malangit. Kamong mga asawa siguro na ba mong malangit sa inyong pagpakigrelasyon sa inyong mga bana, mga gidikanan, sa inyong paghandol sa inyong mga anak, siguro na ba mong malangit? Mga anak, sa inyong pagpakigrelasyon sa inyong ginikanan, siguro na ka mong malangit? Kami sa mga pari, sa among pagpangulo sa simbahan, siguro na kaming malangit?
kamo sa mga parishioners, ang atong mga officials gobyerno sa ilang hupot anang ilang lain-laing katungdanan sa gobyerno gikas presidente hangtod sa barangay tanod, mga BHW, makapalangit na kananila ang ato ra yung guiding principle, tahura, higugmaa, alagari ang imong isigkatao sa paagi nga Dios nun, dili sa paagi nga tawhanon. Kaya ang tawhanon nga paagi moalagad man tuod na anang kasuko, na ang pagpahimulos usahay kuyog yun gani, usahay o di man kanunay ang inhustisya, na ang amo maugyoy haod, ang ulipon daog-daogon. Diri sa atong Ebanghelyo na ako noy requirement or dili ni requirement, mao ni siya reality nga ang pagsulod sa gingharian sa Dios mao di ay ang pagsubay sa sigpit nga agianan. Pagpangutana diri, Sir Jotay Rabay Maluwas, ingos Kristo, sulod mo, paningkamot mo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay pero Jotay ra ang makasulod, or daghan ang misulay apan dili makasulod. Pabor lang nis mga daot, mabitang nagpaslim sa ko kay para di kay ta maglisod, inig takilid na to gamay sa sigpit nga pultahan, lusot dayon, pero kanang dagko kay tiyan musango mo na siya. Nganong didako mang tiyan, nagpatuyang og kaon, wa gipaambit sa iyang isigkatao. Di bitaw, dili man kani atong lawas maoy muagi didto. Ngano man kay kani man kung agianan nga gihisgutan ni Kristo nga pultahas langit, dili man ni siya ang atong physical body maoy muso didto. Si Saint Thomas Aquinas usan as mga santos nga perting tambuka, pero nasanto gyapon siya, so sa siyag langit. Kaya ang musulod ang ato mang espiritu. Nakaron unsa may naas atong espiritu sa atong kalag nga mahimong babag ang atong mga attachments dinhis kalibutan. Kini bang atong gipanghuptan, gipangangkon nga kunuhay atong mga butang, kwarta, dungog, gahom ug labaw tanan ang atong mga sala. Mauna gani ni mo tapot sa atong kalag, kay di man ni madonot ang sala, di mo na madonot kanang mga kahakog, kadao, di mo na madonot, mo tapot man gina ang atong kalag, mo burot, kay daghan naman kay gipangutang. Inigso danas gingharias langit, masabod na muna, detach, tangtanga, panangtanga ginang mga attachments. Munang ingos Kristo diri, inigtuktok ninyo, Sir, pasudla ko, maingon des Kristo, wa ko kailan ninyo. Ngano man, kay ang kalag nga iyang gibuhat is simple soul, sama ka simple sa kinabuhi ni Maria, sa kasimple sa kinabuhi ni Kristo. Why daghang kalibutanon nga mga attachments. Unya kung daghan na kay attachments, mga usab mga atong naong, na mga kao, napay goggles, di apa diri mga arios, mga tattoo paslawas, mga make-up, uban pa daghan kay tag-attachment. Hangtod na lang noon ang hitsuras atong kalag, dili na katong original. Ingno detang Kristo, wa ko kaila nimo. Kaya kada lang naong nimudaan, di na mao. Datong nato istoryano, katong ingon nga, pobre kayo, yan ang ayo sa Ginoo nga madato siya.
Nya sa dihang nadato na siya, nasakit, mao to istorya ha? Or nangayo siya sa Ginoo og kadato, naghimo siyang dato, nangayo pagid siyang taas nga kinabuhi kay siyempre dato na siya, mubog kinabuhi. Ingon Ginoo, sige, tagaan ti kag kadato, tagaan pagid ti kag another 50 years para ka mabuhi og dugay-dugay. 50 years kang magpahimo sa imong kadato. Ang una dayon niyang gibuhat, ngadto din siya sa parlor. Iya dayong gipausab kay bati-bati siyang naong, pausab daghan na gud siya kwarta, pausab tanan, nabuhok, naritanan yun. Pa-payslip, daghang gi kwarta, ilong gipataas, pilok gipabaw, brown, gipaputi, tanan yun, pausab, hasta lawas. Paggawas niya sa parlor, nag-atang to siyang sakyanan, kapamon siya sakyanan, atang siyang taxi, na abitay na highball nga sakyanan, nabanggaan siya, napatay siya. Patay. Mo to pagkamatay na niya, abot siya sa langit siya. Unsa man ka Ginoo? Ingo 50 ka tuig. Wa man gani ka abot 5 ka oras. Patay naman ko. Yung Ginoo, di man ka nagbarog. Sa dito gawa sa parlor. Yung Ginoo, ikaw da ito? Awa mo ka, G. Wa na kailang Ginoo niya mo tong ang iyang naong nga gisunod ang patyonon man naigo na noon siya sa patyonon. Kani istorya ra ning Ginoon ba kanto, pero dili kaila na nato ang Ginoo ningon siya, pahawa kamo kay wa ko kaila ninyo. Lord, ni simba maminimo, ni kaon mi kuyog nimo, nanudlo ka dito sa among lugar, pero moingon ra gyapon Ginoo, pahawa kamong mga dautan. Mahimot ang dautan mga igsoon kung magsige na tagpangangkon dinhis kalibutan. Muna ang mga santos nibiya gyud sa kanang gitawag natog private ownership of material and even personal things. Mga persons dinhis kalibutan disown gyud na kay sugo sa nas Ginoo, biyai ang tanan, mahimot ang balaan. So hinaut unta kita kamao kitang mubiya sa tanan. Gilas nga lingi sa imong tupad, ingna ipalit og slot ang tanan nimong kwarta karong si manaha. Ina kano ang tanan ginimong kwarta karong si manaha ipalit og slot ni Father Siano. Nya kun imo nang buhaton, nagpractice na kagitawag og detachment. Unsa may mosunod nimo? Simplicity of life. Mailhan na kas Ginoo, inigtok-tok nimo mo ana din ang Ginoo. Sige, dayon nga re, Father Sian. Ang kailan naman kanako Lord, ang imong tanang natigong nga stipend, imo namang gipalit og slot. Nindot ano. Ana. Dayon nga re, Brad Titing. Kailan ako nimo? Anong kailan naman ka? Potong siya gibaligya ni Brad Titing. Wa ko kailan nimo, oy, si Remy man ni diay kaila. Nga naman, ambot lang sa gagon sa gipang-angko ni Remy. Masin na sa giangko na din niya sa dihatag. Dayon nga re, Edgar, Edgar. Ano man, wa na angko ng Edgar iyang motor, yan ang gipanghatag. Di ba na? Ilhan na. Mao na ang konon ragid nato nga kita sulugoon sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug unsa may pulong sa Ginoo para nato, kun kamo magtuman sa akong mga pulong, isip buutan o nagtukaw nga sulugoon, ako gyud mong silbihan didto sa akong gingharian. Apan kung makaplagan ta mo inigbalik
nga natog, nagpatuyag kaon, namunog pagid sa inyong isig kasulugoon, tagod-tagoron gyud ta mo ug pahiagomon sa silot. So ang pag-angko nato nga kita sulugoon ug pagbuhat niya na maogi sikreto sa pagsulod nining sigpit nga ganghaan. Atong himuon karon ang pag-ampo sa triduom sa pangilin sa tanang mga santos. Mga igsoon, ang Dios nagpakita sa iyang dako ug walay sukod nga kaluoy ug gugma alang kanato diha sa kinabuhi sa mga santos nga bulahan didto sa langit, uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa pagsaulog sa pangilin sa tanang mga santos. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw sa triduom. Pag-ampo uban sa mga balaang pari, obispo o relihiyoso. Tanan, o balaan ng mga pari, obispo, diakono, relihiyoso, ng mga santos, namitahan sa iyang kinabuhi diya sa masugsog nga pag-alagad sa Ginoo ug sa iyang simbahan. Pinaagi sa inyong pagpanumpa sa kinabuhi sa kakabos, kaputli ug kamasintanon, nahimo kamong mga kamot ug mga tiil sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Iampo ninyo kami sa atong Ginoo nga makabaton kami sa timos nga debosyon ug pagpangandoy kanunay sa mga sakramento aron makabaton kami sa samang kaiso ug kakugi nga inyong gibatunan sa pag-alagad sa tanang katawhan. Amen. Sa hilom mga moyo kita ngadto sa tanang mga santos sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining triduom nga misa. San Benito, Iampo mo kami. Santo Domingo, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Agustin, Iampo mo kami. Santa Clara sa Asis, Iampo mo kami. Palihog Manindog, sa matag pag-ampo ang atong itubag, sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghugi kami. Sa Pangama sa mga santos, Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sakop sa balaang simbahan sa Dios makadangat sa kasaulugan dito sa gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang anaa sa pangagamhanan sa kanasuran, mutahod sa relihiyosong kagawasan, ug mutugot sa katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo, patalinghugi kami. Nga seryoso natong tumanon ang atong mga katungdanang Kristohanon ug manlimbasog sa pagsulod ni anang sigpit nga pultahan nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga nanag-anto sa balatian, sa pangisip ug sa lawas, mapailubong mudawat sa ilang krus, mag-ampo kita sa Ginoo.
sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghogi kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghogi kami. Nga ang mga matuohong mitaliwa na, makasulod ug abi-abihon ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mga santos, Ginoo patalinghogi kami. Labing kamahanan og maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat og nagpalambo sa tanang kabuhatan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo diha sa pangama sa tanang mga santo sa langit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday kung paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy, busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit
nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo banhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan hania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian.
Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ni pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for life, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento o himua nga kining among
sa ulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, mao ang pagsulod sa gingharian sa langit. Unsaon man aron dili kita maglisod, ato gyung tangtangon ang tanang mga attachments ug ato ra gyung ilisan sa atong pagtuman sa pulong sa Ginoo isip mga buutan nga mga sulugoon. Padayon tag pamalit sa mga slots o alang sa Koroy update is BF DAG 500 pesos, CTUMM 100 pesos. Isip atong halad sa tanang mga santos, kutob karong November 1, kamong wap akapalit, pamalit yun mong slot. Nya, kamusang nakapalit na, padayon tang magbalik-balik o palit. Congratulations ninyo daan. Ang Ginoo manaa ka ninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahan.